Duha ka mga batan-on nga gingong hitmen na sikop sa masakop sa Talisay City Police Station. Kagahapon sa Sitio Crusher, Lawan 3, ang nadakpan mo si Carl Quimada, 20 anyos, giulagway nga number 3 most wanted person sa Talisay City Police nga nakuhaan og armas de fuego ug mga bala. Aduna siya pending warrant of arrest sa kasong theft ug murder. Laing nasikop mo si Dave Sabiron, 21 anyos, nga nakuhaan usab og armas de fuego. Taod-taod nang yangungo sa mga malupyo sa barangay Punta Engaño ang kakuwangan sa supply sa tubig sa ilang dapit. Ania ang RTV Presents ni Luan Merondina. Matag adlaw ng talan-aon dinhi sa barangay Punta Engaño ang naglinya nga baril sa tubig sa gawas nga bahin sa mga panimay. Matag adlaw usab makita kining mga nagkadeang gidakon sa mga water tanker nga magsuplayan og tubig. Matod sa mga mulupyo dinhi, sulod na sa pipila ka katuigan nilang suliran ang kawalay aga sa ilang mga gripo bisan pa man kun dili summer. Kini nga bahin dinhi sa Sitio Malingin, Barangay Punta Engaño nagpakita lang sa dakong irony sa sitwasyon sa tubig sa maong barangay. Kung sa tuong bahin atong makita kining linya sa tubig sa MC, apan sa walang bahin usab atong makita ang mga nanaglinya nga baril nga pulos walay sulod nga tubig. Bisag way summer, mao perminti gimi diri way tubig. May lag mo agas siya kadlawon, taas na po kayo ng usa ka oras. Kunya kinsa pa may musahod ang mga orasa kada mga alas 3. Alas 3 kadto sa alas 4 kadlawon. Wala nang katuglo mga tao. Gipasanginlan sa mga mulupyo dinhi ang presensya sa daghang mga hotels o beach resorts sa paglabay sa katuigan. Madubli gid, mana gid, dubli gid kay nang ano. Kanang magbayad pa mi sa MC, nya magbayad pa mi sa kanang binaril nga tubig. Ila nang napadangat ngadto sa MCWD ang ilang suliran apan dawa kini himuyog aksyon. Mao na nga nanawagan mi sa MC nga simig bayad kada buwan na biyan sila minimum rates. Unya simig bayad way tubig. Giangko ni Charmaine Rodriguez Cara sa MCWD nga adunay deficit nga 18,000 cubic meters matag adlaw sa dakbayan sa Lapu-Lapu nga musumada usab ngadto sa 18,000 ka mga panimay. Ang barangay Punta Engaño ang labing tumoy nga barangay sa mahinang bahin sa isla sa Lapu-Lapu. Kani Manggong Mactan, the projected demand is about 90,000 cubic meters per day to 100,000 cubic meters per day. Because of the growth in population and of course the development no paspas uso ni sa area sa Metro Cebu nga paspas kay ang development. We only have a capacity sa Mactan Island nga I think about 15,000 cubic meters per day. Gitataw hinuon ni Cara nga wala man sila magkuwang sa pagpahibaw sa ilang mga konsumidor sa suliran sa supply sa tubig o gani andam silang muputol sa water connection sa uban nga wala na gayud makasinati og aga sa ilang mga gripo. After the katong 2016 nga El Nino, actually we suspended already Mactan, no? Kasi daghan kay nga areas in Mactan wala na ta nanawat og new nga connections or new customers because aware ta nga kuwang gyud ang ato ang supply. Aside from suspending ni paghibaw ta sa atong mga customers nga pwede sila magpaputol sa ilahang magpa-disconnect sa MCWD kay dili na jud ta ka-supply nila 24/7. So they have the option to disconnect or to find other suppliers. Kung sa barangay Punta Engaño, menos ang supply sa tubig, dinhi sa barangay Bangkal, way hubas-hubas ang ilang supply sa tubig, bisan panahon sa Kwaresma. Gani dinhi mahimutang ang labing dagkong mga water suppliers sa barangay Punta Engaño. Ang 76 anyos nga si Cesario Silawan, usa sa mga nanagiya og dakong tinubdan sa tubig dinhi. Daghan na kang El Nino ni agi day, wag gid mahubsi. Diya kay toy time nga kuan kanang diri gyud ang MCWD. Ilagi gikuan na gipa butangan lag makina diya gipaandar las 72 hours. Mao gyud pud ang level sa tubig, wag na mo decrease. Matod ni Silawan, nagsugod lang kini sa usa ka tabay ni atong 1978. Apan sa paglabay sa katuigan, nakita niya ang panginahanglang pagpalambo niini aron kakuhaan og mas dakong supply sa tubig ug mapaampit sa uban. Daghan naman kayo nagakuan, labi na Kwaresma daghan naman kayo mga ni. Las 4 sa daw mag-inga naman ang motorcycle dire. Maglinya na ko na dire. Amo na sa ipada-padakuan.
Ang tod, nakakuha akong permit sa NWRB, National Water Resource Board sa Manila. Ana alang sa tag 75 pesos matag biyahe ang iyang baligya sa tubig alang ni ini mga water tanker nga dunay 2.5 cubic meters nga capacity. Samtang 200 pesos per trip usab alang sa mga water tanker nga 14 cubic meters ang capacity. Ang mga distributor na ang sagad mo presyo ni ini og tag 40 pesos matag baril. Nes mo silingan, ako lang na silang gipa-connect. Ako nga tagan lang tubig, wala ko pabayra. Kuha naman sa nimo. Original ko sa nito taga-region. Wala ko pabayra. Simos pa sila sa kayuhan ba? Ning paspas nga pagpamarog sa mga business establishments sama sa mga hotels ug resort dili usab unta hikalimtan sa gobyerno ang pagpangita og paagi kung unsaon mamahimong mapabilin og makanunayon ang supply sa tubig nga moy nag-unang panginahanglan sa tanan. Uban ni Renante Quiñones, ako si Luan Merondina ug kini ang akong short dokyo.